It's nice to be back. Suman mo dia, suman. Suman malagkit balangoy kamuti. Suman mo dia, suman. Suman malagkit balangoy kamuti. Ya ayam lover boy na dunay pagkapak boy. Puti kamay lang taw nila sa kumura do bad boy. Suwayira gug sabay di ba kay nung ka good boy. Marjong na taga-tago malipayon sa sad boy. Dumot yung kuaning bakalan, di ba? Hindi na ako na undangan diya, o di na ako na mabunlot diya. Ako na yung tiltilon pag-ayo, be. Grabe inita manuroy. Sige lang kayo magpisto sad ko dito sa unahan. Hindi ka matanggal, ha? Hindi ka matanggal. Sama po din yung bato nga akong gikuha nga. Hindi bang kadot? Sabi yung bakalan, gahit pa mo sa kong ulo. Bingka! Bingka mo diha, bingka! Bingka! Init pa! Bingka! Bingka mo diha, bingka! Uy. Bingka! Bingka mo diha, bingka! Wala na po si Bingka girl, oh. Kugihan nyo kayo na siya manuroy ba? Alaw-alaw na ko na siya dari makitan. Bingka! Init pa! Pero bahala mo day. Inyuham ng paninda. Lahi mo po niya akong tirada dari, ah. Mingawa man. Pero sige lang. Bingka! Suman mo dia, suman. Kaysa, pamilyar man yung tingugaw. Ay, si Boy Suman. Suman mo dia, suman. Bingka! Bingka mo diha, bingka! Bingka! Ano so? Murag kaulanan man. Silong sa kubi. Kaysa, tanawa lagi. Nagsugat na pud. Ngayong di mo nyo mo magkita sa sagbutan. Ang di mo malinan. Dunay pangitabong wako dama. Kalit lang kung nahulog si Mua. Sa unang pagkita, kalit kong natuloy. Grabe gani si Boy Suman, no? Hi Bingka girl. Uy, long time no see, Boy Suman. Long time no see now. Ay! Lastar sa dam. Lastar Bingka girl. Ibo tayo mong Bingka di ah. Kablo ko nabugatan na sad ka ba? Dude, Asa gikan? dito na nuroy. Nanuroy sad ka mingaw. Mingaw, uy. Ako sa gani mingaw kayo, halin ba? Sige lang. Ug di ta mahalinan. Kita day muhurot sa tong paninda. No, di ba no? Abir sabi. Lah, yawag tiradang Boy Suman, uy. Lamisa-lamisa man. Timo sa Bingka girl. May suman ako dire oh. Pidagana pa man di ana. Lagi. Hinay kayo bisag nagpisto na ko dito. Suman mo dia, suman malagkit, bilangoy kamuti. Suman boss. Suman mo dia, suman. Suman malagkit, bilangoy kamuti. Grabe mingawa. Rag najoy kulang sa ako arong adlaw ba. Dito, nabantayan po na ako karon. Pipila na lang ang magtangkilik sa mga kakanin. Kanang magpangita ra magyapon na sila puhon. Pero lay pa yato. Dugay lagi ta kawa nakita andari ah. Ate kagikan. Gikan ko sa lugar nga importante kay sa kuha. Kung asa na ako gibuwas akong tanan ng mga kasakit. Tanong nakasakit? Katong na in love ka sa una. Katong silingan nga imong gibaligi agsuman ba? Ayaw na to huna-huna ah. Ang importante, nibalik na ko pamaligya. Why siguro, sa tindera nabud ko sa Bingka mahigugma. Dunay pangitabong wako dama. Kalit lang kung nahulog si Mua. Time sa Bingka girl be, murag dili man Bingka imong baligya. Kay imong kalo oh, murag kag na maligyag ako. Sa unang pagkita, kalit kong natulala. Ang nakastapat di mo man dyan mahilo na. Rumigang ginaago palayo gayag biya. Okay ka ba, Chan? Buwag jud ka ba? Pero mas okay na akong suman. Bito asa nga mga lugar ah. Ngari kay kwarta. Mahinay man atong paninda. Gilibre ko sa akong barkada. Sila man gud ang saksi sa akong kasakit sa una. Nya, unsa may mga na-realize nimo dito ah? Na-realize na ako Bingka girl nga sa akong pagpakalayo-layo sa imuha man gyapon ko gusto mo tuslo. Ha? Buwag jud ka ba? Yati gani si Boy Suman, no? Mutuslo naman. Ay kanang sa akong pagpakalayo-layo ba, ikaw ang ginapangita sa akong mga mata.
Likayan kong patulon imong mga luha. Dakong kalibay nga naana ka sa kuha. Dunay bang itabuwa ko. Mura namang nag-date, oh. Lukir kayo ba? Pero tayo sa... Ang sama na ilang dipistuhan. Mura magbalutan. Pero murag nabantayan ako ba? Bisag hinay atong paninda, nagkakusog man sad ang chemistry natong duha. Suman og bingka, bagay jud kayo ng duha. Nganong parison man kayo ning suman o bingka? Dapat, kompetensya man ni sila. Taot. Pero nga na kayo nga makangana, pangita ka sa kubing ka. Ay, bingka girl, bisan galupad mi dito sa eroplano, imong naong raman gihapon ako makita sa mga panganod. Ikaw dyan ang pinakadaot na kung nga nakaila. Og bisan napalibutan ako og mga foreigner dito ah. Bingka! Bingka mo diha! Bingka! Bingka! Tanawar wala si Marjong Creo. Nagsig tanga-tanga kita diri nangulingaw. Nabot ang tatag secure bro yung utok ng gapon sa tagom. Mga bingka girl gani no. Bingka! Bingka mo diha! Bingka! Daghan na gani unta kayog mga walop ng chika diri. Foreigner pa jud. Mao gay na no. Unya iyo na una ka bingka girl ra. Hilig jud siya bingka. Mas mulabaw man gihapon imong kagwapa. Sa unang pagkita, kalitong natulala. Nakas dapat ni mo man jud mailuna. Sure ka ha? Lagi. O bisan pag nagparty-party ko dito ah. Bingka! Bingka mo diha! Bingka! Bingka! Sige ra gyapon kog huna-huna sa imo ha. Permigang ginaamo palihog kayag biya. Likayan kong patulon imong mga luha. Dakong kalibay nga naana ka sa kuha. Apay bingka girl, nagpatik-atik. Bisag klaro na kayong gikilig. Sige, kauna sa akong bingka. Sagad karon ay nako tawagag bingka girl. Tawagan akong baby girl. Sure dia bingka girl eh. Ano ako baby girl? Lagi baby girl. Na oh, naginungitay na sila oh. Nanghatag pa na sila sa kuha kaya sa nang gutuma. Lami kay mong bingka ba? Siyempre. Patilaw daw ka ng suman ni Madiha. Suman naman di ay. Dunay bang itabuwa ko dama. Kalit lang kung nahulog si Mua. Sa unang pagkita, kalit kong natulala. Wa jud sa ilain patilawon sing suman. Kana ra gyud si bingka girl. Buot pasabot ba aning gitawag na tikag baby girl kay kita na? Dili pod. Pero basin padulong ta diha. Pero marama lang siguro mo diskarte ning tawhanan ni. Sige. Aron makabawi ko sa mga kalit na kong pagkawala. I-date ka. Date? Nakas dapat ni mo man jud mailuna. Permigang ginaamo palihog kayag biya. Likayan kong patulon imong mga luha. Sige ba? Dakong kalibay nga naana ka sa kuha. Dunay bang itabuwa. Mag-date? Asa ka ni sila unya? Kay pariyaman ta wala ang halinan duha. Pareha ra gyapon sa una. Mag-barter na lang ta. Imuha na lang ko, unya akuha na lang ka. Tiya na magyapon ta paingon duha ba? Itabuwa ko dama. Kalit lang kung Uy, mahal na akong bingka. Imuha na lang po niya akong tibok suman diri ah. nahulog si Mua. Sa unang pagkita, kalit kong natulala. Sige na lang gyud na sila bartir diha ba. Nakas dapat ni mo man jud mailuna. Permigang Boy Suman! Hoy, Boy Suman! Hey! Wa gyud naman sino? Permigang ginaamo palihog kayag biya. Likayan kong patulon imong mga luha. Dakong kalibay nga naana ka sa kuha. Paha jud mo baby girl ay. Daot. Ito na ko ha. Katag-iwan ng mga mag-date ang duha. Baby girl! Baby girl! Time's up. Anong na may payong? Basig na namaligyan balot diri ah.
Suman mo dia, suman! Boy Suman! Hoy, Boy Suman! Taga yung Suman ni? Wala naman imo nagibaligya na, imo naman ang gipanghatag na.